PTFRB mo face out na sa mga karaan nga public utility vehicles. 19 ka violations nakitaan sa EMB7 sa Inayawan Landfill. Dulan usa ka gatos ka bubong nga nagpuyo ilawom sa Mandawi-Mactan Bridge gidemolish. Maayong hapon sugbog Kabisayan. Ang Aksyon Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. Mga konduktor sa bus nadakpan sa Dulho Fatima nga nagsuyop og shabu atol sa usa ka buy-bust operation. Samtang naluwas gikan sa kamatayon ng usa ka giila nga kawatan nga gipusil sa wa mailhi nga mga tawo sakay og motorsiklo didto sa dakbayan sa Mandawi. Kini giaksyonan ni Nino Libona. Nutadong kawatan ug dispatcher gipusil sa angkas sa duha ka mga suspitsado nga nagtap-tap sa ilang naong ug nagsakay sa motorsiklo. Si Julius Cortez Piscadero nga usa-usab ka dispatcher gipusil samtang nanawag og pasahero sa Edel Rosario Street, Barangay Sentro, Mandawi City pasado alas 8 kagabi. Ang biktima giila nga nagpuyo sa sitio Asinan, Barangay Mantuyong, Dakbayan sa Mandawi. Luwas ang biktima human gidala sa Mandawi District Hospital tungod sa naangkon nga samad pinusilan sa iyang walang aping nga may resulta sa pagkatangtang sa duha ni inig kangipon agi sa balak sa 45 kalibre nga pistola. Ang investigador nga si Piuto Ariel Ginko sa Mandawi City Police Station 1 na mahayag nga ang biktima usa ka notadong kawatan. Kini giila nga responsable sa sunod-sunod nga kawat nga hitabo sa ilang barangay ug sa mga kasilingan ng barangay sa Mandawi. Doon na kini record sa kapulisan sa salang pagpangawat ug apil kini sa ilang watchlist isip tigamitan sa ginadiling drugas. Noted ni siya sa diri sa area sa Mantuyong, Sintro sa ibabaw kay diri naman na iyang area of operation. So notado ni siya nga kuan kaning kawatan. Mo ni mga report sa mga tao diri nga mao lagi badlungon. Sa inisyal nga investigasyon sa mga pulis, duha ka anggulo ang ilang gisubay sa pagpamusil. Kini ang personal nga atraso sa biktima ug ang kalambigitan ini sa illegal nga drugas. So, duha kang gulam mong gikuan ni gisubay kaning sa drugs or sa iyang record sa iyang pagkakawatan. Nakuha sa mga pulis sa crime scene ang usa ka basyo sa kalibre 45 nga pistola ug chinilas nga iya sa biktima. Samtang lain 5 ka tawo ang nadakpan sa gihimong buy-bust operation sa Mambaling Police Station kaganihang kadlawon sa Barangay Dulho, Fatima. Usa sa nadakpan mao si Adrian Munoz nga gipalitan og usa ka pakete nga shabu. Nakabantay kini nga usa ka buy-bust ang nahitabo og midagan paingon sa balay nga iyang gipuy-an. Sulod sa maong balay, nadakpan ang laing upat ka mga adik nga sila si Richard Togado Kimada, Ronald Villar, Gerald Montibon ug Joan Utom. Tulo kanila ang giila nga mga konduktor sa Ceres Bus. Sila miangkon nga nanuyop og shabu kay kadlawon ang ilang schedule sa biyahe. Nabawi sa kapulisan ang 200 nga mark money og halin sa pagpamaligya og shabu ni Munoz. Laing napulo kagagmay nga makapakiti og upat ka pakiti sa binulto nga shabu. Nakuha gikan ka Munoz lakip sa unom ka muli-muli og video carrera machines. Si Munoz nang himakak nga siya na maligya og shabu. Matud niya ang mga tawo nga moana sa balay nga iyang giabangan maura magdala og shabu ug ana sa musuyop. Alang sa Aksyon Bisaya, Nino Libuna, News 5. Mga konduktor ug driver sa mga bus sa South Bus Terminal ipa-drug test human nadakpan ang tulo ka konduktor sa Ceres Bus sulod sa usa ka drug den sa Dulho. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Murekomendar sa management sa Ceres Bus Company ang pangu sa Cebu South Bus Terminal Joey Herrera nga ipatangtang ang tulo ka konduktor nila nga naapil sa pagkasikop kaganihang kadlawon sa Dulho Fatima atol sa anti-drug operation. Usa ka Adrian Munoz ang target sa buy-bust operation samtang laing upat ka mga tao nadakpan sulod sa iyang balay nga gihimong drug den. Tulo sa nadakpan nailhan nga mga konduktor sa Ceres Bus. Ako kinanan ako yun na pangmusga no na di na sila dapat maapil din na ila yun na kanon. Si Herrera niingon nga sukad siyang paglingkod sa CSBT sa miaging buwan nakadawat siyag mga reklamo gikan sa mga sumasakay nga dunay driver sa minibus ug bus
nga kusog mo padagan og gituuhan nga nagsyabo. Matud ni Herrera do na siya'y guidelines nga gipatuman sa CSBT lakip na niini ang pagpahigayon niya og surprise drug test sa tanang konduktor og driver. Lakip na sab niini ang naninda sulod sa terminal. Kinahanglan ko no dapat i-drug test ko no. So nakadawat ko niya na muna ako yun ang gipaabot during our meetings mga bus operators nga kinahanglan mag-drug test ko sa inyong mga empleyado niya. Isugot man sila na. Matod ni Herrera, musuwat siya sa Hunta Provincial nga pahamtangan og multa kadtong nakalapas sa guidelines nga iyang gipatuman sa terminal. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. 87 ka mga bubong ilawom sa Taytayan sa First Mactan Bridge gidemolish alang sa katukuran sa usa ka senior citizens park. Mga naapektuhan gitabangan sa lokal nga kagamhanan sa syudad sa Lapu-Lapu. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. 16 katuig na nga nagpuyo dinhi ilawom sa Taytayan sa Mandawi Mactan Bridge ang pamilya ni Patricio Bukal. Apan kaganiha, iyano lang nga giguba ang iyang panimalay sa demolition team. Bisan og mabdos ang asawa ni Patricio, apan wa sila masagmuyo sa hitabo tungod kay gipasaligan sila sa lokal nga kagamhanan ug kabalhinan sa umaabot nga panahon. Hindi mo ni amo, ma'am. Sa gobyerno mo ni. Oh, okay ra. Apan si Zenaida, wa makauyon sa demolition, labi pa kay wa matud pa matunong sa sakto nga timing ang hitabo. Susama ang gibati ni Mary Ann Aro, kinsa dunay tulo pa ka mga gagmayng bata. Silang duha, dugay na nga nagpuyo sa sitio Seaside, Barangay Paho. Kuha nila may pag-diretso na lang nila og storya. Itong niaging tuig para nahuman na unta ni sa ingon ani na ro na klase ng mga bata mo ay napiktuhan og maayo, ma'am. Sud kaayo, ma'am. Wala man ni mahimo kay paano man ni uyo na lang niyan. Wala pa lagi mi kabalhinan adto sa misa ka ng barangay. Kaganihan nangunay sa pag-supervise si Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza aron pagsiguro nga hapsay ang mahitabo nga demolition. Nang hatag sila og 10,000 pesos sa matag maapektuhang pamilya gawas sa laing 1,500 gikan sa DPWH. Matag pamilya adunay 20 kilos nga bugas, food pack sud sa 5 ka adlaw ug usa ka putos sa sliced bread. Gipasabot sa mayor, wa nila pasagdi ang 87 ka pamilya. Mamahimo silang makapuyo temporaryo sa barangay gym sa Paho. Anyway, ato man silang gipahibaw nga dunay ayuda, nya dunay panrabaho og inigsugod ani kay senior citizens park man nga area. Maapil sila sa panrabaho kay ato manggiingnan ang DP kung kinsa ang nakadaog sa bidding nga kontraktor, paapilo nato sila. Gidemolish ang mga residente tungod sa planong paghimo sa maong lugar isip Senior Citizens Park. Nahimo ra hinuon nga hapsay ang demolition kaganiha tungod sa presensya sa mga barangay officials, SWAT ug pulis. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Laing duha ka gatos ka cellphones na sakwit sa kapulisan nga gipabantay sa gobernador sa provincial jail. Ang uban gisurrender sa mga binilanggo human gihulga nga dili na ibalik ang pagpanawat og bisita sa bilangguan. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Kaganihang buntag gipresentar sa luyuluyong warden sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center Bobby Ligaspi ug Senior Inspector Susi Muhabas, team leader sa Provincial Public Safety Company ang kapin 200 ka cellphones ug DVD player. Sila unang nakakuha og 50 ka mga cellphone kagahapon sa hapon sa gihimong inspeksyon sa kapulisan sa mga silda sa bilangguan. Lakip sa ilang giinspeksyon ang isolation room ug conjugal rooms di nakasakmit silang pipila ka iPhone sa inmates ug usa ka DVD player. Ilang gitawag ang atensyon sa Mayor de Mayores Lito Granada ug gipahibaw ni Ligaspi sa pagbalik na sa dalaw sa inmates karong Lunes apan gumikan sa nasakmit nila nga cellphones ug DVD. Posibleng isuspensyon na sab sa gobernador ang dalaw. We actually told them if he can talk to all the inmates and kanang voluntarily surrender all contrabands by 5 p.m. and Gov will decide on either we continue the dalaw or we actually suspend again. So they talked with the mayores and then they agreed
to surrender their existing cell phones and contrabands that were inside. Akong gipaabot sa mga silda mayor sa amo pagabuhaton sa pag-surrender sa cellphone kay para lang amo pwede yung mabalik. So kaluoy sa Ginoo nisanong ang mga tao nga ni surrender, voluntary nga ni surrender diha sa tunga sa quadrangle. Laing 184 ka cellphones ang gipang surrender sa mga piniriso. Sa miaging simana ang gipabantay nga kapulisan sa bilangguan na kasakmit sab ug kapin sa 30 ka cellphone. Matud ni Habas, ilang gipahugtan og maayo ang seguridad sulod sa jail facility nga wala nay makalusot nga kontrabando. Since we took our post during sa CPDRC, so stricto naman tadi sa kuan, wala na kontraband siguro ginakasuod dere. But siguro kani sila is mga existing din nila dati nga kuan kani nga mga cellphones. So mana ang atong routine si natay robbing. Matud ni Ligaspi, gitugutan ang cellphone sa kanhi nagdumala sa CPDRC aron makakontak ang mga binilanggo sa ilang pamilya. Nasabutan nila ni Ligaspi ug Granada nga silutan tanang piniriso sa selda ug gibid-an sa pagdawat og bisita kung dunay makuhaan og cellphone. Ang mga SIM card ilang i-turnover sa kapulisan alang sa eksaminasyon samtang pangdugmukon ang cellphones. Dunay mga cellphone nga gisurrender nga wala nay SIM card. Si Granada dili makapasalig nga wala nay binilanggo nga naghupot og cellphone apan mipasalig sa pagpaniid batok niini. Ang babaeng jail guard nga si Ludivina Briones nagatubang og investigasyon sa Committee on Discipline and Investigation human gipasanginlan maoy tigpalusot sa mga cellphones ug sigarilyo sulod sa bilangguan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. PNP mo deploy og mga pulis sa mga bilangguan sa Sugbo aron makatabang sa pagsulbad sa problema sa mga prisuhan sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Leslie Vestil. Dugang pwersa sa kapulisan pabantayon sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Matud pa ni Cebu Provincial Director Senior Superintendent Jose Macanas, andam silang muhatag og dugang seguridad kung nanginahanglan si Governor Junjun Davide. Dugang pa ni Macanas nga dugay na unta nga angay nga ipatuman ang hugot nga seguridad sa CPDRC. We are not taking over yung security. We are just trying to augment yung security force nila doon na apparently depleted nga kaya siguro na may loss yung security. Ilang susihon ang mga SIM cards sa mga nasakmit nga gipang surrender nga cellphone sa mga binilanggo. Buot nila makuha ang impormasyon nga ilang magamit gikan sa mga SIM cards. Nangandam usab ang kapulisan sa pagdeploy sulod sa Cebu City Jail nga ubos sa pagdumala sa BJMP. Matud pa ni Police Regional Office 7 Director Noli Talinyo, mukonsulta sila sa kadagkuan sa PNP sa pagbutang og mga pulis sa City Jail. Buot nila makatabang sa problema sa City Jail nga mahimong source og suyupanan sa gidili nga drogas. Accordingly, ginagawa nila ng paraan yung security system doon sa City Jail at sa mga address na ito dahil sila na-alarma din doon sa pangyayari. But we will support them kung ano man yung kailangan nila sa atin sa PNP. Ang duha ka prisuhan gi-raid sa kapulisan, PIDEA ug BJMP 7 ug nakuhaan ang mga binilanggo og mga cellphones, shabu, daghang kwarta og drug paraphernalia, lakip na ang mga butang nga gidili sa sulod sa bilangguan. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. EMB7 mipatawag sa Committee on Environment sa Konseho aron tukion ang kasamtangang sitwasyon sa Inayawan Landfill. Base sa findings, 19 ka mga violations ang nakitaan sa EMB sa pag-operate nila sa maong pasilidad. Si Jinky Rusit sa report. Sa nanglabay mga adlaw, nag-anam ang baho nga nahanggap sa mga residente ug negosyante duol sa Inayawan Landfill. Ang mga tinunan sa pribadong tunghaan diha sa Mambaling migamit na og face mask kay di na maantos nila ang kabaho sa hangin nga delikado sa ilang panglawas.
Busa kaganiha, gipatawag sa DENR ang Committee on Health sa Cebu City aron sutaon kung nganong wa nila matuman ang siyam ka mga commitment nga nalatid sa ECC nga ilang giluwatan kaniadto. Matud sa EMB, 19 ka mga violation sa Environmental Clearance Certificate ang nasupak sa maong pasilidad. Mibalibad una sa pagbutyag ang EMB sa mga violations samtang gipaabot pa nila nga marisolbar kini sa city government karong adlaw. Karon kay na perceive man nato nga wala naay baho along the vicinity, so that will implies nga makaingon ta nga wala nila ayo pag-operate ang sanitary landfill. Kay na proven man nga naay mga complaints, so bisig naa sila sa wata sa area pero outside sa area naay effect sa environment sa ilang performance. Why time frame nga gihatag ang EMB sa City Hall kung kanusa kini angay nga resolbahon. Apan tinguha nila nga sa mas dali nga panahon mahataga na kini og solusyon, labi pa kay naabot na ang maong issue sa Presidential Assistant for the Visayas nga si Michael Dino. Tambag ni Cunyado ang pagbaton og material recovery facility sa landfill. Nanganti ang maong ahensya nga sigayon nga di gihapon mutuman sa nasabutan ang lokal nga kagamhanan, may labot sa saktong paagi pagpadagan og landfill, posibleng muluwat na sila og cease and desist order. Worst scenario mo isitag si DO, mo suggest na yutag asa mo padulong. Kay di man sa mahimo ugod nga mo issue sa kag CDO, nya di sa nimo tagaan og kanang option ba nga oy adto lang sa mo dito ha while i-comply ninyo ang mga provision sa ECC. So, usbo na sa natong approach. Nasuta nga matag kalapasan nga nakitaan sa EMB, adunay multa nga 50,000 ka pesos kung kinatibuk ang 950,000 pesos gikan sa 19 ka violations ang posibleng mabayaran sa city government ngadto nila. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Ipatuman sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pag-phase out sa mga karaan nga pampasahero nga sakyanan. Kini gipahibalo sa bag-ong chairman sa maong buhatan nga giila ni Presidente Rodrigo Duterte nga usa sa mga labing korap nga ahensya sa gobyerno. Kini giaksyonan ni Nino Libona. Matod sa chairman sa LTFRB, iyang ipatuman ang pag-phase out sa mga karaan nga mga public utility vehicles. Dili na tugutan ang mga sakyanan pampubliko nga nag-edad na og 15 ka tuig pataas. Lakip sa iyang ipatuman alang sa mga sakyanan pampubliko, mao ang pag-require niini sa pagmuntar og tracking device pinaagi sa global positioning system. The other thing that we're trying to improve and modernize the public transportation system is the installation of GPS. Global Positioning System. Ang Region 7 mao ang ikasiyam nga regional office nga ilang gibisita tibuok nasod. Siya mapasalamaton nga ang Region 7 wala malakip sa report nga ilang nadawat. May labot sa pag-isyu og mga anumalusong prangkisa nga milapas sa gipatuman sa moratorium sukad niadtong tuig 2003. There is a Region 7 nalipay mi nga wala yung anak ng mga reports na nadawat namin. Iyang gipahinumduman ang mga sakop sa LTFRB nga tahas niya ang paglimpyo sa maong opisina nga giila sa presidente nga usa sa mga labing korap nga ahensya sa gobyerno. Ayundangan na lang kay dili na namon ang gusto mo itabo, no? Kung gayud ang itabo man na diri. So mo na nga among ginauhag sa mga operators, mo po na among ginawag sa mga empleyado dinhi sa LTFRB. Alang sa Aksyon Bisaya, Nino Libuna, News 5. Konseho sa Dakbayan sa Sugbo mo imbestigar sa contractor o developer sa gitukod nga building nga namatyan og trabahador tungod sa pagkahugno sa ilang gipahigayon nga excavation. Kini gi-aksyon na ni Edwin Cañete. Ipatawag sa chairman sa Committee on Infrastructure sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang kontraktor o developer sa Casa Mira Tower sa usa ka executive session sunod semana. Ang komitiba gipanguluhan ni Konsehal Jerry Guardo. Buot ni Guardo nga dili na may tabo og usab ang pagkahugno sa yuta sa gikaut nga foundation sa tukuron nga building diin namatay ang usa ka trabahador. Dili kini mo'y unang higayon nga susama ang nitabo sa gipigay nga excavation sa usa ka building. Kini sa Horizon 101 diin nakasikbit ang mga balay nga nangadaot.
The purpose man God, because we don't want this incident happen again, no? So, og mo na ang problema nga kuwang tag personnel diya sa Obo, then we might as well nga mo additional tagtaw ang inspector para ma-properly monitor yun. Giawag usab ni Guardo ang Office of Building Official nga pahugtan pa nila ang ilang pagbantay sa matag building nga gitukod dinhi sa Sugbo. Nakasabot si Guardo nga kulang sa mga inspektor ang Obo, hinungdan nga iyang girekomendar sa pagkuha og dugang mga tao. Matud niya, gikinanglan ang dugang inspektor gumikan kay adunay mukaba sa 80 ka dagko og tag-as nga building nga tukuron unya dinhi sa Sugbo. For now, daghan kay applications for high-rise building pending sa ato adre sa city. Being a member also sa city planning, daghan kay application for mga high-rise building. So, this case, we don't want this to happen again. So, we will gonna come up with a kuan nga atong strengthen, put up additional manpower. Samtang si Cebu City Vice Mayor Edgar Labilla, mi padayag nga nakasabot siya sa sitwasyon nga kung ngano nga wala sila pasunla dayon sa construction site sa diyang nitabo ang pagkahugno human iyang nasuta ang kadelikado niini. So a very serious concern about the safety. There was a concern of the safety which I agreed. Pagsud na ko, in fact, ako maganing gisinyasan dayon tong mga dito sa atubangan na they were stepping on a very weak weak spot. Kuya kay mahugno sa dinon, so I asked the police to coordinate, put a police line. Ayaw na to pasudling lugar ha, katong atbang. Kuya kayo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Tanang mayor gimanduan sa pagsubmit sa ilang peace and order o public safety strategy ngadto sa DILG ug NAPOLCOM. Kini patuman karong Enero sulod sa duha ka tuig. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Namatikdan ang gidaghanon sa mga minor de edad nga misurrender sa Operation Tukhang sa lalawigan sa Sugbo. Gibana-bana nga miabot og kapin 1,000 ang mga minor de edad nga misurrender. Matud pa ni Police Regional Office 7 Director Noli Talinio, kundi masumpo ang illegal nga drogas, mas daghang minor de edad nga madaot tungod sa drogas. Ito yung nakakatakot dahil bata-bata nung involved dito ay na-involved na sa illegal drugs. Kahit isa, dalaw, tatlo lang ito. Pero pag hindi natin patigil ito, maraming kabataan ang madadami dito. Kaya kahit kukunti ito, talagang nakakalarma. Sa tulo ka police district sa Metro Cebu, ang Cebu City ang adunay pinakadaghan nga mga pushers o mga drug addicts nga misurrender. Samtang kapin 30,000 ka mga drug addicts ang misurrender ubos sa Provincial Police Office. Uban sa kapin 2,000 ka mga pushers, din kapin 1,000 ka mga addict nga minor de edad. Nagpadayon ang Operation Tukhang sa kapulisan ug niining higayuna ilang giparada ang Porlon nga adunay lungon. Ang kapulisan sa Guadalupe miparada sa Porlon uban sa mga naong nilang Presidente Rodrigo Duterte, Chief PNP Ronald Bato de la Rosa ug mga tig-imbal Samar. Matud pa sa Hepes Guadalupe Chief Inspector Jose Hesto, nang hinaot siya nga pinaagin ini, mas piliun pa sa mga drug personalities nga musakay silang patrol kaysa Porlon. Ako lang dili ni panghadlok ni ato Paning ato kaning in reality para ma-convince natong mga poser, mga user na muna na sila. Murag ato lay ko ba nga mura mahitabo nila. Kung dili sila monong, musta kagid sila sa Porlon. Muna ato ang kanila. Ang mga local government units gimanduan sa NAPOLCOM ug DILG sa pagsumeter silang Peace and Order Public Safety Plan. Matud pa ni DILG Officer Elias Fernandez, obligado ang mga mayor sa pagsubmit aron masusi ang ilang Peace and Order ug Public Safety Strategy. Ang plano kinahanglang himuon sa mga mayor sulod silang unang 100 day sa paglingkod sa katungdanan. Kini ipatuman sugod karong Enero sunod tuig hangtod sa Enero 2019. Bisan ang mga mayor sa Danbantayan ug Dakbayan sa Sugbo nga gikuhaan silang gahom sa pagdumala sa kapulisan, obligado sa pagsumiter niini. Unsay mga implementation arrangements kinsay para Office of People responsible sa LGU, then the plan, the monitoring and evaluation ng ilang programs and projects, and the advocacy sa public, and the other related implementation starts next. The results of the withdrawal of the cases only pertains to the supervision over the PNP.
But as the role of the mayors, as chair dapat sa POC na hapon na. Ay lahi man na role nila. And lahi man ning withdrawal of deputation by the National Police Commission, which only pertains to their authority over the PNP. But as their role as chair of the POC na paghihapon na. So they have Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Ang City Hall mo distribute sa mga nahabilin nga sakyanan nga ilang gibawi gikan sa barangay. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Amaw mga sakyanan gikan sa mga barangay nga gibawian ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña sa phone interview sa tigpababa sa Cebu City Hall nga si Najel Banasia, mibutyag ang 15 ka sakyanan alang uta kini sa kapulisan apan sa diyang gikuhaan sa katungod si Cebu City Mayor Tomas Osmeña sa pagdumala sa kapulisan adto na lang kini gihatag sa barangay nga duol sa iyang kasing-kasing ug sa CCTO. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Ug sa atong live news karong hapon, usa ka labing bag-ong breakthrough technology nga gitawag og in utero 3D. Kung diin, pinaagi niini pwede na nga mahikap sa usa ka tawo ang iyang anak bisag wa pa kini gipakataw. Dugang detalye niini pinaagi niining report. Usa ka Polish 3D technology company ang ginganlan og InUtero 3D ang mihimo og breakthrough gamit ang 3D printing aron matabangan ang expectant parents to be ug labi na ang mga blind parents nga makahikap silang babies sa di pa kini ipakataw. Ang maong proyekto ginganlan og Waiting Without Barriers. Ang kampanya migamit og 3D printing technology aron maka-print out sa ultrasound images hinungdan nga mga blind parents makasinati sa panagway silang babies. Gani matod pa sa TechCrunch, usa ka online publisher sa technology industry news, adunay pipila ka mga kompanya nga migamit og 3D printing apan mas advanced kining maong Polish company tungod kay gihimo man ining mabulukon ang pagkigrelasyon sa usa ka ginikanan didto silang anak sa wala pa kini gipakataw. Matod pa, ang 3D printing nagkaanam na og kasikat sa tibuok kalibutan ug usa sa labing high-tech nga promising new technology sa 21st century. Alang sa walay karapusang mga chika, umalik ko ninyo matakalas siya media sa buntag. Weekday sa kay JP sa Radyo 5 101.9 News FM Cebu. Ako si JP Lawak at Sarah ng word of the day nagkarayon. Kung feeling ni mo gwapa ka, then you are not feeling well. Agday! Sa to gilantan, no? Not feeling well. Feeling niya gwapa kay siya. Ilusyonada. Pero kung gwapa na ka, sama na. O gwapa gyud. Bitter lang yun si JP. Everybody has the right to feel beautiful, JP. Exactly, di ba? Nindot mo na nga, may kumpiyansa kasi mo kukulingon. Yes. Hindi lang sa di mo gamiton sa dili, maayo nga Exactly. ambog ka, di ba? Pero ka ng selfie, ha? Okay. You're not feeling well also, mag-selfie. Well, there is a study, I don't know, but it's in another term. We'll discuss that next time. Karong Domingo, buksan ang KBP Week o naiparade, no? Yes, Magabuksan on Sunday. ka alas 6. I think so. Maukato ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Have a good weekend, Attorney Georgia. Have a good weekend. It's Friday. Yeah. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Tadi lang kutob sa balita. Action!